Okay, maayong gabi mga higala mo mga suki o mga pinarangga nga mga tigpaminaw. Dinhi sa Tulumanon, kini ang maayong balita. Usa kini katulumanon sa inyong mga higala nga mga Seventh-day Adventist nga magahatag kanatog paglaom sa kaluwasan. Nga bisan sa makasasala pa kita, si Kristo nagpakamatay, nabanhaw og miadto sa langit, nagandam og matahom nga puloy-anan alang kanato og sa dili madugay mobalik siya aron sa pagkuha sa tanan nga mga iya. Kini ang maayong balita tulumanon usab nga nagapanuktok og mobukas sa atong mga salabutan og magahatag kanatog insakto nga pagsabot sa kamatuoran og kumplitong mga kasayuran, mga pasidaan og mga giya sa angay natong pagabuhaton karon samtang nagapaabot kita sa haduol nga pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Kini ang maayong balita karong gabi na pagadumalahon kini siyang mahigala. Brother John dito, kini usab si Brother Levi Claves. So ning gabi na mga higala, amo kamo nga gidapit no sa pagpakig-uban karon niining tulumanon sa kini ang maayong balita kutob sa naminaw sa radio karon kutob sa naabot sa labyog sa ato nga broadcast mainguman sa mga viewers nato sa Facebook Pilipinas man kun nagkalain-laing bahin sa kalibutan nga nananaw karon sa ato nga programa kinasing-kasing manamo higala nga gina-welcome karong gabi na sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. Pwede naman makapadangat nga rin namo og mga mensahe na may mga importanteng mga messages. So ato na nga basahon mahigala, pwedeng mo text mo no sa amo nga number ni Brother John. Amo man kanunay gi-announce ang among number para sa kasayon nga mapadangat dayon ninyo dinhi sa atong programa ang inyong mga pangutana or mga importante nga mga mensahe greetings ba. So ato nang basahon nang amo ning gihatag kanunay ang amo nga number o kining ato nga live makahimo sad mo sa pagpadalag mensahe sa atong comment section. Palihog lang sa atong mga follower sa Facebook, atong mga viewers, palihog atong i-follow niya, atong i-like atong programa o niya palihog po atong i-share mga higala ngadto sa atong mga friend para sa ingon niya na sila sab makapaminaw sa mga pangutana nga atong take-upon din sa atong programa. So kamo sa diyang naminaw karon kung naay mga pangutana nga miabot sa inyong unahuna, mga pangutana nga inyong gikalibgan sa inyong kanunayng pagtuon pagbasa sa Biblia o nakapaminaw ba mo nga nay nagwali nga na ninyo, mahimo nga inyong ipakapadangat ni higala. Anya sa inyong nakita ang inyong kasumpaki man silang giwali asa kay tinod ani. So ipadangat na dinhi kay kalipay namon ani Brother John anya amo nang tagaan og panahon sa pagtubag dinhi sa ato nga programa sa radio mga higala. So ang akong cell number alang sa kasayon mapadangat ni ng mensahe kang Brother Levi Claves number TM ning atoa 0926-8869-758. Ako sublion 0926-8869-758. O niya atong pagmustahon sa deda ang mga kaigsunan nato diya si Babaw sa Libho nga always good nagasunod o nagpaminaw sa atong programa. Mainguman sa mga silingan nato diri sa mabuli nga kanunay yung nagapaminaw. Kumusta dahil ang Sister Chari diya de la Cruz Nogas uban siyang family. Niyan lang ni Sister Mercy Sumalinog uban ni dong sincere diya may gabihin ang tutron. O niya nga nasad nila ni Sister Rosemary Gutierrez Brad Felipe uban silang family. Si Brother Eric Sinoy mayong gabi o niya uban siyang family nila ni Glover diya. Mayong gabi Badroy sayod uban ni Galay atun sa nila ni Dailing nila ni Arturo Maglasang uban siyang family
So tanan nga mga silingan nato Dios mabuli ato nga gina-welcome sa ato nga programa, no? Welcome kamo niya makahimo no padangat kay karon taon-taon ato nang sugdan pagbasa mga higala inyong mga messages. So akong ihatag ang panahon kang Brother John alang sa pagpadayon sa pagpagumusta. Okay, daghang salamat na Brother Lebe. Well, mga higala, welcome sa atong programa. Busa kutob sa giabot ug tanang naminaw karon ining atong programa. Welcome ug maayong gabi sa inyong tanan, no? Okay, Brother Lebe. Okay, padayon sa Brother John kay di pa akong Well, ato ato sa diay nga kuan, ato sa diay nga pangumustahon ang atong mga kaigsunan diha sa Linaw, San Isidro Leyte, nila ni Tatay Justiniano, nanay nila Sister Kualing Kalusor, Brother Danny de la Piña, Brother Dodong or Carlos Lumapak og tanan din na sa kuan diha sa Linaw. Kumusta mo? Maayong gabi sa inyo ang tanan dinha. Hope nga Ginoo naghatag sa inyo kabaskog sa panglawas. Anya dinha sa kuan, dinha sa daha diot sa Isidro Leyte, no? Nila sa mga Itang family o sa mga Mahait family. Kumusta mo nga tanan dinha, no? Diha sa Tabango, mga Urbuda family. Wala ni Brother John Quezon, no? Maayong gabi sa tanan. Og sa Nazareth, no? Maayong gabi sa tanan taga Nazareth, taga Paypay, taga Kabangkalan, taga Lanao, unya taga Kurtihan, o sa tanan na lang sa tibok distrito ni Pastor Habagat, no? Labi na diha sa mga neighboring islands, diha sa Bantayan Island. Sa ayud ta nga daghay nagsunod sa atong programa diha sa mga kaislahan, diha sa Hivitngil. Kumusta mong tanan diha, lalo na nila Ninong Sito, Ninang Sining, Ninong Hoswi, unya diha sa Kinatarkan, may only brother Alan dihit, Konsehal Alan dito, may gabi uban sa pamilya, ug sa tanan gyud nga naminaw diha karon sa isla sa Kinatarkan. Kumusta ni Sister Lane of Keria nga kanunay nga nag-monitor sa ato nga programa? Sis Lane, may gabi uban sa imong mga ginikanan. Kumusta mong tanan diha? Brother Junjun Illustrisimo, Sister Arjem, kumusta? Di na ko maapil sa pagpangmusta in towns ng Klaring kay medyo gibiyaan naman niya ang pundok sa mga buhi kay moipon po siya dito sa pundok sa mga patay. No, niya sa tanan na lang diha sa isla nga nagsunod nining atong programa, no? Maayong gabi sa tanan. Unya tinhisad sa Bugo, no? Sa tibok distrito ni Pastor Hill Idulubirio, maayong gabi sa tanan nga nagsunod ning atong programa, no? Niya Ginoo magapanalangin kaninyong tanan. Okay, Brother Libby? Okay, daghang salamat Brother John. So moadto na ta mga higala sa pagbasa no sa mga mensahe nga ato nakita dinhi sa screen. Panahon na mga higala nga atong tagdon yung mga messages. Panahon na sad nga ang wa pa makapadangat, padangat type na mo di higala, nya ipadangat dinhi sa atong programa para mabasa nato ang inyong mga messages, no? O nya sa tanan di nga nag-birthday karong adlaw, happy birthday og ang Dios magapanalangin kaninyo. Okay, ato na ning basahon. Okay, niya si Sister Ginaline Lumuntad. Salamat Sister Ginaline sa imong pag-send og love, sa imong pag-love sa ato nga program o pag-pray kanunay sa ato nga programa. Daghan kayong mga nag-love nining programa higala. Nya dunay daghan sad nga mga nag-ampo nato makaigsunan. Salamat kayo sa inyong mga pag-ampo na kini atong program magapadayon hangtod dining panahona. O niya po si Brother Romeo Itang sa Iskaw ni siya dito sa San Isidro Leyte. Mayong gabi anakon o Brad Libby. Salamat naminaw gyud mi karon sa Iskaw. Salamat kaayo Brother Romeo. Salamat sa pagkuan niyo diha dinang pagsunod sa atong programa. Mura nay among kalipay nga nagpakita mo o kadasig nga inyong pakaunon ang inyong mga kalag sa pulong sa Dios dinhis kanginan. Salamat sa inyong pagbiyo. God bless ninyong tanan dia. Okay, ato po nakita si Sister Jimari Kalapuan sa Saudi Arabia. Salamat po Sister Jimari sa kanunay nimong paglab sa ato nga program o pagampo kanunay ni nga programa. Thank you kayo. Niya po si Brother Rufino Moreno
Sige po, salamat kayo sa paglab, Brother Pino, o pag-pray sa ato nga program. Thank you kayo. Kanya po si Brother Ronilo Itan sa Saudi Arabia gihapon ni. Ang iyang mensahe maayong gabi sa mga kaigsuonan nga mga tigpaminaw o sa mga nag-view nini nga programa kini ang maayong balita og maingon usab kaninyo Brother John o Kuya Libby. God bless sa tanan. So God bless also Brother Ronilo diha sa Saudi Arabia. O God bless for sa imong family no diri sa Bugo City. Anya niya po si Ginny Rama Fermin. Mayong gabi Brother John o Brother Libby. Praise God, successful gid ang pag-organize diri namo as a company, Victory Church. Okay, amen. Thank you so much, no, Brother Ginny, Sister Ginny, no, na recognize ra gyud ang Victory Church. Okay, thank you. Hopefully magkakilit anay gihapon man kita. So church na gyud ang kuan ang Yes, Victory. okay ra na dinha gyud ang Victory kay nakala mami. Nakita na ko ganiha nga nag-Santa Sina sila. Okay, medyo ingnon talang anak kini nga church, anak ni minapasok church. Okay niya po si Joe Bayo Inganyo. Maayong gabi. So, good evening sa Brother Joe Bayo. O niya po si Sister Lynn of Korea sa isla sa Kinatarkan. So, good evening, Sister Lynn. Niya salamat sa imong paglab sa ato nga program o pag-pray niini nga tulumanon ang Diyos pod pagpanalangin kanimo o kaninyong tanan diha sa isla. Niya pod si Brother Eric Sinoy. Mayong gabi pod ninyo dihang duha, Uncle. God bless you all. God bless also Brother Eric Sinoy. Uban sa imong family karon nga nagapaminaw sa ato nga programa. Niya pa atong tanawon niya pod si Moises Alex Liaban. Salamat po brother Moises Alex sa pag-pray o sa paglab kanunay sa ato nga program. Anya niya po si Evangelist Mike Rivera. Good evening mga igsoon watching from Poblacion Alcantara. So good evening niyo dia brother Mike Rivera, no? Uban ni Brother Hill Tugahan. So, uban-uban man siguro mo diha. Nakita man sad nako nga nag-live sad mo. Okay, good evening ninyo diha, no? Aniya, ato sa ning dalikyatan paglili pikas nga screen mga higala, tagdon tani ang atong mga higala nga nag-like o niya nag-love sa ato nga program. Aritas mga nag-love. Niya si Sister Maylene Codira Batak. Niya sad si Lowell Nodalo Estrera, Romeo Itang, Aniceto Priscelias, Eric Sinoy, G. Marie Kalapuan. Niya sad si Rolly R. Codira, Merifel Vargas, Lane of Keria. Niya sad si Jisrael Mas Aranio. Niya po si Joe Bayo Inganyo. Nakita sa nato si Rose Jane Carabio, Abner Dualio, Ronaldo V. Bragat. Niya po si Juan Mingo Goliemas, Evangelist Mike Rivera, Emilda Osabel Boratso. Niya sad Sister Jama Gine Rama Fermin. Mao ni mga naglab, mga higala sa ato nga program. Anya, arita sa mga nag-like sa ato nga programa. Ato nakita din si Brother Ronilo Itang. Anya niya sad si Brother Rufino Morino, Ginalyn Lumuntad, Mrs. Alex Leaban, og Stephen John Torrida. Okay, salamat kayo sa pag-like sa ato nga program. Kanya ato ning dalikyatan pagbalik higalang na bag-o nga messages, no? Okay, karong taon-taon mahigala
na may mga mensahe din ni ato ng tagdon, ato ng basahon. So makahimog gyapon mo sa pagbadala og mga mensahe din sa ato nga programa, no? Aron ato ng basahon karong taod-taod dinhi sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. Okay. Atong tanawon dinhi sa ato nga cellphone niya sila si Sister Mercedita Sumalinog. So good evening, no, Sister Mercy. Oban ni dong sensor dia iyong family. Salamat unya niya pod si May Villa Brillie Derdir. Salamat pod sa paglab. Niasad si Brother Domingo or Brother Doming Bunukan. Ang iyang mensahe, good evening ninyong duha, Brad Lib o Brad John o sa tanan nga nagsunod niining programa ha. May gabi good inyo diha evening po. ninong. May gabi diha ninang Poret, ninong Duming da, o nila Ma'am Daisy, o ni Ma'am Daisy Bunukan, o ni Ma'am Ethel Bunukan, o Dominic, no? May gabi inyo diha sa tanan ro nagsunod sa atong programa. Kumusta na lang mo tanan diha? Salamat po sa pag-pray kanunay o paglab sa ato nga programa, Brother Doming. Thank you kayo. Ang Diyos po magpanalangin ninyo diha no sa Bituon. Naas Bituon ito nagpuyo ba John? Dadbantayan. Yes, Niya po si Donje Orsal Ayoso. May gabi ni mo dong. Oban sa bagong pamilya ni mo. Ato pong nakita si Nicky Sumalinog. Salamat po sa paglab. O si Brother Ronilo Itang. Makahimog ya po mo sa pag-send mga higala. Kay atong basahon dinhi sa ato nga programa. Kanya ato sa nakita dinhi si Carding Amoro. Diha ni sa Little Hells, no? Amo ba na Little Hells diha sa ibabaw sa Libho. Diha naglanog-lanog ron ang sipa nga trompa ni Brother Neil John. Niyan tulo ka trompa. Sinog ang gina. So manginaot mi nga mga silingan diha nga naminaw o sa bisan diin nga lugar. Naglanog-lanog atong programa kay doon na may daghan nga mga kaigsunan nato makahigalaan nga nagsilaob ang ilang kasibot diya silang dughan nga ma-share ang pulong sa Ginoo ngadto silang mga silingan. So nguban nagtuyo lagi og palit og amplifier para nga makapalanog sila sa pulong sa Ginoo aron sa ang ilang mga silinganan makapamati o niya makasabot sa mga pulong sa Ginoo. Okay, may gabi ni Brother Carding Amoroto o Banlanster Lorena dia o sa tanan dia nga naminaw sa ibabaw sa Libho no diya sa Little Hells. Di na ako ika-mention na tanan pero kamuntanan dia kutob sa naminaw. Welcome sa ato nga programa. Niya po si Pastor Jumel is Arsenal. Okay, good evening ni Pastor. Niya, grabe kakugihan ning akong mga igsoon nga mga magwali. God bless mga igsoon. Lanog kayo ang pulong sa Ginoo sa radyo o media. Praise God. Okay, salamat kayo Pastor sa imo nga pagtan-aw o pagpakiguban. Lipay kay mi nga ikaw ning bisita ka dinhi sa ato nga live, no? Isa si Sa ato nga programa. Pastor Jumel ba? Pastor Jumel, sa Monte, naanhi Arsenal. Pastor Jumel? Ha? Naanhi? Wala. Minaw, nagtanaw ni siya sa kwan siguro. Okay. Ah. May gabi mo diha, Pastor. Thank you so much for viewing. Okay, ni asad si Brother Norland Pagal. So good evening nimo bro. Salamat sa pagpray. Nini nga ato nga tulumanon. Ang Dios pod magpanalangin kanimo. Maghatag kanunay og kabaskog sa imong panglawas. So good evening ni diya sa Napog, no? Mga kahigalaan o makaigsunan nato diha. So padayon ta higala nga to sunahan, mabakay basahon diya Brad John. Manalan ni Brother Libby. Okay, no? Di akong tagdon makadyo tigara di sa akong keypad ato ning tanahon ay sulod nga mensahe ato ning tanahon kay kuan po ni. Brad tinuod jud ni. Tinuod jud ni ha. Dugay na. Dugay na. Adlaw gyud akong liog gipaak sa mga
taong dili nato makita, Brad. May kay bawo ka di makita, no? Mabatyagan yun nako. Gipaak ang akong liog, Brad. Kuyawa po na, Brad John. So, salamat kayo, Brad, no, sa imong kanunay nga pagtanaw din sa atong programa at pagpapaminaw. Ang Dios magpanalangin sa kanimo. Okay, mapadayon ta nga tusunahan adto ta sa nag-apo naman ta, Brad John, no? Adto ta sa pagbasa sa pangutana nga atong tagdon karon. Okay, ni ay pangutana higala nga atong entertainon. Brad, ang among religion, mga RCC kalabanan, no? RCC ang mutanas to, mga Roman Catholic Church. Brad, ang among religion nga RCC, ang tao nga musulod, siguro gyud maluwas. Siguro daing maluwas o mag-RCC ba dyan. Yung sa disinahan, kay si Kristo manggod ang nagtugod. Ang inyo di makaluwas. Kay tao raman god ang nagtukod. Suluoy kaayo mo. Si R.H. Key. Maoy nagpadala ani. So, manay pangutanan niya din ang iya din nga ang iyang kon gid siya nga among religion nga RCC, kaning RCC, kuwadi siya Roman Catholic Church. Siya, ang among religion nga RCC, ang tao nga musulod, siguro gyud nga maluwas. Kay si Kristo man god ang nagtukod. Ang inyo di makaluwas. Kay tao raman god ang nagtukod. Suluoy kaayo mo. Si R.H. Key. Salamat kaayo sa pangutanang gipadangat sa programa. Manghinaot mihigala nga masabtan nato ang mga tubag kung makaluwas ba gyud ang relihiyon. Unang mutubag si Brother John o niya ako tapuson mahigala. Okay, daghang kayong salamat, Brother Libby. Mahitungod aning mga bahina. Dili na ni bag-o pa sa amo ang pangdungog. Kana bang dunay mga tao nga nagpamatuod sila nga maluwas sila sa ilang relihiyon. Kung unsa may inyong pagtuo og baruganan, wala mi nakikialam ni ana. Pero tuguti nga tagaan mi ninyo og pagsabot nga kung unsay among mahisgutan diri, basi na sa Biblia. Ug kay gibasi man sa Biblia, kana dili na nato kaya nga supakon kay naa mas Biblia gawas kung wa sa Biblia. Mahitungod anang mga pagpangangkon nga ang among relihiyon RCC, sure gyud, klaro gyud nga maluwas ang tao. Kami mooy luoy kaayo. Dili na maoy among baruganan kay dili man na maoy gipabarugan dinhi sa Biblia god. Dili pud na maoy among gituhuan kay dili man na maoy gipatuuhan dinhi sa Biblia. Wa pud na namo itudlo nga ang tao maluwas sa relihiyon kay wa man sad na itudlo sa Biblia. Ang Biblia puno sa mga pagtudlo, pero kung ang tao musungag, musupak, musimang sa gitudlo sa Biblia, iya na nang kaugalingong tulubagon sa Ginoo. Ikaduhang Timoteo 3:16 gisulti ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Busa kun kanang imong gituhuan o ang imong doktrina, mabasa gani na sa Biblia, kana gitudlo na sa Ginoo kay ang kasulatan gituga man sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Karon mahitungod ni anang pagpamatuod nga maluwas sila sa ilang relihiyon, RCC ang gihisgutan, dili man pod kay sila ra mo'y nangangkon og nagpatuo nga maluwas ilang relihiyon. Naapay ubang pundok pod nga nagtuo ngani naay ilang claim nga sila ra ang pagaluwason ni Kristo. Sila ang giulaan sa dugo ni Kristo. Pero kining tanan bunga lamang sa mga panghuna-huna og dinahom-dahom sa tao apan dili iyas Ginoo. Remember, ang Isaiah 55:8 nag-ingon,
ang inyong mga hunahuna dili mao ang akong mga hunahuna, ni ang inyong mga dalan mao ang akong mga dalan. Sa terminong gigamit sa hanay ini sa English nang iyon, your thoughts are not my thoughts and your ways are not my ways. Kung ang hunahuna sa Dios ug dalan sa Dios lahi sa hunahuna ug dalan sa tao, kang kinsa maron nga panghunahuna ug dalan ang imong gisunod ug imong gisubay, iya ba sa Dios o iya sa tao? Tandaan nato na. Pero usa sa mga punto nga kung ang tao nagsunod diha sa tao, wala na tagai sa Ginoo o dinhis Biblia pagpahalaga. Kanang tao ba nga nagsimba, nangalagad sa Ginoo, unya wa magsunod sa Ginoo, nagsunod sa tao, wa na tagai sa Ginoo pagpahalaga nga klasis pagsimba. Marcos 7:7 nagingon, kawang lamang ang ilang pagsimba kanako, sanglit ila mang gipanudlo o gipakadoktrina ang mga pagtulunan nga iya lamang sa tao. So dunay mga doktrina nga dili doktrina sa Dios, doktrina gani pagtulunan nga maoy gisunod sa tao. Pero ang gisulti kawang lang ang ilang pagsimba. Busa manghuna-huna ka nga kanang imong pagsimba karon, nagsunod ka ba sa iya sa Dios o sa iya sa tao? Tan-awa o. Ang bersikulo 8 sa 7:8 sa Marcos, inyong gibiyaan ang kasuguan sa Dios. Kalom na din ha. Karon inyong pinaagi sa relihiyon ang tao maluwas, kay wa na itudlo dinhi sa Biblia. Kay wa man na itudlo sa Biblia ang tao maluwas pinaagi sa relihiyon. Unsa man daig gitudlo dinhi sa Biblia? Kay sumala sa atong gihisgutan ng bersikulo nga ang tibuok kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo o alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. Kining mga puntuha ang tumong ug katuyuan nganong gimugna sa Dios ang balaang kasulatan. Karon gitudlo ba dinhi sa kasulatan nga ang tao maluwas pinaagi sa relihiyon? Kung atong hisgutan dinhi sumala sa mabasa sa kinini ang Buhat Kapitulo 4 versikulo 12 nag-ingo dinhi ug walay lain tanaw na ha, ug walay kaluwasan pinaagi kang bisan kinsa pangangalan, kay walay bisan unsa pang lain nga ngalan sa silong sa langit nga gikahatag ngadto sa mga tao nga pinaagi niini maluwas kita. Tandaan nato nga ang gipasabot dinhi si Kristo. Ang tao dili maluwas pinaagi sa relihiyon, kundi ang tao maluwas pinaagi kang Kristo. Mauni ang gitudlo sa Dios dinhi sa balaang kasulatan. Kay mao man ni ang gitudlo sa Dios dinhi sa balaang kasulatan, maupod ni ang gitudlo niini nga programa sa kahanginan nga inyo nga ginapamatian. Mabitaw nga kanunay ming nagpahinumdom nga kita dinhi based on the Bible gid ta. So ang tao mosugot og sa dili, mudawat og sa dili, at least nga ang iyang nadungog og iyang nabatian gikan sa Biblia, pero wa lang niya dawata, wa lang niya tuhoe. Ha? Unya kun ato pang kinini ang basahon ni sa nahaunang Korinto 3:11. Tandaan, take note. Nag-ingon dinhi, kay wala nay laing patukuranan nga ikapahamutang pa ni bisan kinsa gawas sa gikapahamutang na nga mao si Hesukristo. O tanawa, wa nay lain pa. Si Kristo gyud ang atong kaluwasan, si Kristo gyud ang manluluwas ug dili ang relihiyon. Kung atong basahon sumala sa Herbihanon 3:15 nagsulti, ug nga sukad sa imong pagkabata, ikaw nakasabot na sa balaan nga kasulatan nga makagagahom sa pagtudlo kanimo ngadto sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Kristo Hesus. Malinaw, matinaw, tinaw paka sa tubig nga mineral nga inyong ginainom. Klaro ni, namatud pa ug nga sukad sa imong pagkabata, ikaw nakasabot na sa balaan nga kasulatan nga makagagahom sa pagtudlo kanimo ngadto sa kaluwasan
pinaagi sa pagtuo kang Kristo Jesus. Matinaw, ngadto sa kaluwasan, pinaagi sa pagtuo kang Kristo Jesus. Wa maingon nga ngadto sa kaluwasan, pinaagi sa relihiyon. Busa kanang inyong mga pamatuod, naarana sa inyo kung inyo nang padayonon unya ang mga pamatuod sa Biblia inyong isalikway. Nga naman, wa man na itudlo gud sa Biblia, dili man na mo'y gipamatuod sa Biblia. So meaning nga karong higayuna kung naminaw ka dinhi sa atong programa, gipamatian mo ang kamatuoran. Dili nang mga dinahom-dahom lang sa tao. Mo bitaw na nga kung ang tao nakadungog ug nakabati na sa pulong sa Dios, gihisgutan sa Herbihanon 3:15 matud pa samtang ginaingon pa karong adlaw inig kadungog ninyo sa iyang tingog ayaw ninyo pagpagahia ang inyong mga kasing-kasing ingon ni adtong pagpangsupil nila bato kanako. Higala inyo nang nabatian ang pulong sa Dios dinhis bala ang kasulatan. Pero magpagahi pa mo sa inyong kasing-kasing walay makabuot o walay magbuot sa inyo ha. Pero ang importante lang mao nga inyo nang nabatian ang kamatuoran. Nga pagkadungog nato sa pulong sa Ginoo, dili nato pagahion ang atong mga kasing-kasing. Tan-awa ra gud tong mga tao sa kapanahonan ning Noe, ilang gipagahi ang ilang mga kasing-kasing. Dili sila mutuo, wa sila gipagdawat sa pulong sa Dios. Pag-abot na sa lunop sila nangalaglag. Dili man to mga tao nga wa kadungog ug makabati, pero nganong wa sila mga luwas tungod kay ilang gipagahi ang ilang mga kasing-kasing. Kining mga bahina mauunta ni ang buhi nga talan-aon og mga ebidensya sa atong mga panumduman nga mahimutang sama ni adtong mga tawhanaang nangalaglag sa lunop sa tubig, dili tungod kay wala sila masayod, dili tungod kay wa sila mahibalo, kundili ila lang gyud gipagahi ang ilang mga kasing-kasing. Mauna nga sa kinabuhi sa tao na puno sa sala, na puno sa kahugawan, na puno sa pagkadautan, tungod na sa pagkadili nila mudawat sa pulong sa Dios. Ang Santiago Kapitulo 1 versikulo 21 ug 22 nagingon, busa lugurin ninyo ang inyong kaugalingon gikan niining sukwahi nga busa lugurin ninyo ang inyong kaugalingon sa tanang buling ug sa naghingapin nga pagkadautan ug dawatan ninyo sa kaaghop ang tinanom nga pulong nga arang makaluwas sa inyong mga kalag. Tanaw ha, dawatan ninyo sa kaaghop ang tinanom nga pulong nga arang makaluwas sa inyong mga kalag. Sa pag-abot unya sa adlaw sa katapusan kung dili man mo mga luwas, dili tungod kay wa mo makadungog, dili tungod kay wa mo makahibalo, kundili inyo lang yung gipagahi ang inyong mga kasing-kasing. Sa Biblia, ato nang gibasa ang gitudlo o gipasabot sa Biblia nga ang kaluwasan o ang tao maluwas pinaagi kang Kristo, dili pinaagi sa relihiyon. Ug usa pa, kung atong tan-aw dinhi, tandaan nato na nga ang pulong sa Dios nga inyong ginapamatian, hulagwaya kuno aber, muingon mo nga kamo mooy kuan, kamo maluwas gyud mo, luoy kay mo. Kay matud pa nga si Kristo gyud ang nagtukod ninyo sa tuig 33 AD. Mao man ay inyong mga pamatuod. Kung basahon nimo ang kasaysayan, 31 AD si Kristo mikaya balik sa langit. Ug unya natukod ng inyong pundok 33 AD. Sa ato pa unsaon man ninyo na pag patunhay kuno nga kamoy kamatuoran. Buot bang ipasabot nga mibalik si Kristo pagka 33 dinhis kalibutan aron tukuro na ang RCC? Unya sa inyo pang ubang mga pamatuod na magmidaghang mga balasahon inyo gina. Ang uban ninyong mga balasahon, bisan pang mga kadagkuan ninyo nagpamatuod nga ang RCC natukod sa tuig 30 AD. Unya ang pamatuod, ang nagdaghan karon gikan sa baba sa mga kanang mga fake defender nga 33 AD na nasa nagdala anis insakto og tinuod. Para sa amo diri na anang duha 30 AD o 33 AD wa gitinuod na pulos na bakak. Kay nga naman
wa man na itudlo din his Biblia. Karon kung atong tan-awon, unsaon man nato paghulagway, no? Unsaon paghulagway kay lagi nangangkon magidlagi nga kamo ang maluwas. Ha? Kamo ang maluwas. Bikuno ato kuno nga tan-awon kuno dinhi sa mga pamahayag sa Biblia kung unsa kining mga bahina, unsa kining mga puntuha tiniaw. Nag-imo magyong gihisgutan kining inyuha gyud nga kanana ang pundok RCC. Ikaw magyong naghisgutan na ni arabasay uban sad nga medyo na ay pagkaalimuton pod panghunahuna. Makahisgot na gani ta og ngalan sa relihiyon, ang ilang hunahuna gidaot sila. Diri man nagikan sa inyo ha, diha man nagikan sa inyo, dili man sa amo. O sama ni karon. Karon niya, unsaon man nato niya o gihulagway sa Biblia ha, kaning gihisgutan ni Kristo sa City 21 Mateo, dili ang tanan magaingon kanako Ginoo, Ginoo makasulod sa gingharian sa langit, kundili ang nagtuman sa kabubuton sa amahan nga naa sa langit. Kinsay makasulod sa gingharian sa Dios? Ang nagtuman sa kabubuton sa Dios. Karon, sa pagbantay sa simbahang Katoliko, kung atong basahon sumala dinhi sa gihisgutan no, may na nga makahibaw mo ba? Unya, maguna-una sa Ginoo mo gidaot mo nga gikan manis inyo, gitubag ra man ninamo, gipasabot ra man ninamo. Dinhi sa Converge Catechism of Catholic Doctrine by Peter Gierman, no, kung ato ning basahon dinhi sa page 50 sa second edition 1910, page 50 sa kining makbasa nimo nga kung atong tan-aw dinhi ang ato na lang ning i-shortcut ha kay kuan man ni kanang wa tay time nag-ingon. We observe Sunday instead of Saturday because the Catholic Church in the Council of Laodicea AD 336 transferred the solemnity from Saturday to Sunday. So dinhi kung atong tan-awon, konkreto gyud kini nga ebidensya nga giamin, giangkon sa simbahan nga giusab nila no ilang gibantayan. We observe Sunday instead of Saturday. Atong gibantayan ang Domingo inay sa adlawng Sabado tungod kay ang konsilyo because the Catholic Church, tungod kay ang Iglesia Katolika in the Council of Laodicea, sa Council of Laodicea, AD 336, transferred the solemnity from Saturday to Sunday. So dinhi giamin nila nga giusab nila ang adlaw pagkabalaan sa Sabado ngadto sa Domingo. So my point is, kabubuton ba ni sa amahan nga as langit? Si Kristo namulong baya dili ang tanan mag-ingon kanako Ginoo, Ginoo makasulod sa gingharian sa langit, kung dili ang nagtuman sa kabubuton sa amahan nga naa sa langit. Wa mag-ingon kung dili ang nag-RCC. Wa! Ang giingon ang nagtuman sa kabubuton sa amahan nga naa sa langit. Karon, mangutana ta, kabubuton pa ba na sa Dios ang inyong gisunod nga giilisan man ninyo ang pagkabalaan sa Sabado ingon nga igpapahulay ngadto sa Domingo? Dili na kabubuton sa Dios. Unya gipamulong baya na ni Kristo nga dili tanan magingon Ginoo, Ginoo makasulong sa langit kundi ang nagtuman sa kabubuton sa Dios. Karon kabubuton diya na sa Dios inyong gisunod gituman wa. Maubitaw na nga kamo naghimo gyud mo kutob sa inyong mahimo labi na sa mga fake defender nga ang tanang mga rason ug mga pangatarungan kana bitaw tan-awa ra gyud ni ang social media karon, gigamit magyud ni ang uban mga fake account, no, nagdala og mga ngalan aron nga dili mao, aron dili ma-trace up. Unya gigamit ninyo sa inyong kabastusan, gigamit ninyo ang social media sa inyong pagkabakakon, ug kay wa namang gyud mo'y mahimo pa pagpakigbatok sa kamaturan, ang inyong gibuhat na lang pagsira, pagdaot sa kamaturan. Timan igipamulong na ni Kristo, dili tanan nagsampit og Ginoo makasulod sa gingharian sa langit. Pero ato kunong hulagwayon ko'y kung asa nimo ni mapangita kining mga bahina. Sa naunang Korinto 6:9 ug 10, akong basahon nagingon, dili ba ang mga tao nga nagabuhat og dautan dili makapanunod sa gingharian sa Dios? Pangutan ni Apostol Pablo sa second
sa 1 Corinthians. Out of 14 books, ikaduha ning libro ang 1 Corinthians, na ningon si San Pablo, dili ba ang mga taong nagbuhat og daotan dili makapanunod sa gingharian sa Dios? Ayaw ninyo limbongi ang inyong kaugalingon. Busa karon na ay nangalagad sa Ginoo, pero giunsa nila ilang kaugalingon, ilang gilimbongan. Nagingon din kay dili gayod makapanunod sa gingharian sa Dios ang mga makighilawas gawas sa kaminyoon. Natandaan ha? Oh, wa gid ang kaning mag-isbiringhoy nga dili pagyod mo minyo, aw matud pa dili makasulod sa gingharian sa Dios. Unya nagsulti dinhi ang mga nagasimba sa mga Diyos-Diyos. Tandaan, dili makasulod matud pa mga dautan, dili makasulod sa gingharian sa Dios. Unsa ni ang nagsimbag mga Diyos-Diyos? Unya ang mga mananapaw, sunod ang mga lalaki og nga nagbaligya sa ilang dungog, ang mga lalaking makighilawa sa sama nilang lalaki, ang mga kawatan, ang mga hakog, ang mga palahubog, ug ang mapasipalahon, ug ang mga mangingilad. Gihisgutan dinhi usas mga rampant nga makita nato sa atong palibot, kining paghisgutan o pagkapalahubog. Karon lalaki babae banag asawa, pastilan nagkunti sa pagkapalahubog. Ultimo ilang mga anak dalaga ug ulitaw kusog na gyud kaayong manginom, ha? Nganuman kini mga kamatuoran nga kining mga buhata gikwinta giila kini nga nagbuhat og mga dautan, mga taong dautan, nagsimba og mga Dios-Dios, og unya mga palahubog, mga kawatan, uban panggisgutan, og nagunay sa masig kalalaki og masig kababay. Asa man ninimo makita kining mga bahina? Dili ba diha sa inyohang simbahan? Ha? Ang Kristo, ang si Kristo namulong siya nga matud pa ni Kristo dili tanan mag-ingon Ginoo Ginoo makasulod sa gingharian sa langit, kung dili ang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga naa sa langit. Usara gyud kabutang ang among idasig sa inyo ha, nga tumana og sunda lang ang kabubuton sa Dios. Kay kun inyo nang sundon og tumanon, siguro gyud ang langit alang kaninyo. Unya gisulti sa Santiago kapitulo 1 bersikulo 21, nagingon dawatan ninyo sa kaghop ang tinanom nga pulong nga arang makaluwas sa inyong mga kalag. Ang pulong sa Dios nga inyong nadungog og nabati dinhi sa niini nga programa, dawatan na kay nganuman arang na makaluwas sa atong mga kalag. Aron ibong masiguro ang mga butang nga imong gituuhan, ang mga butang nga imong gisandigan, ang butang nga imong gibarugan, aron masiguro nimo na wa milain nga ikapadasig diha sa inyo gawas nga kamo personal gyud nga magsusi dinhi sa balaang kasulatan. Kaya ang kasulatan mugna man ni sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Busa importante nga magsusi ka kaysa dihang nagsusi ka sa kasulatan, mahibaluan mo kung unsay gitudlo sa Dios. Tan-awara ang mga unang mga tumuluo, mga nangakabig sa unang panahon, mao man ay ilang gihimo. Aron nila masiguro ang ilang nahibaluan na batian na dunggan gisusi nila ang kasulatan. Pamatii ang 17:11 sa buhat nagingon dinhi. Og kining mga Hudiyo mabuot pa kay sa mga Hudiyo dito sa Tesalonika. Kay kini sila midawat man sa pulong uban sa bug-os nga pagkamasinabuton. Tanawa ha? Kana bang imong nadungog og nabati so gidawat nimo ang pulong sa Dios uban sa bug-os nga pagkamasinabuton nga sa adlaw-adlaw. Remember ha? Nga sa adlaw-adlaw na nagtuon sa kasulatan. Unsay gitun-an? Kasulatan. O muna magtuon pud ta karon nagingon dinhi na adlaw-adlaw nagtuon sa kasulatan sa pagsusi kung tinuod ba gayod ang mga butang nga gikasulti kanila. Higala, sure gyud nimo na nga masiguro tinuod ba ang mga butang gikasulti gikasugilon na dungog nimo kung imong gisusi ang kasulatan adlaw-adlaw. Muna nga hangtod karon kami nagadasig sa inyo paningkamot mong makatinil mong Biblia. Unya nagpasalamat mi nga kini nga programa dunay mga taong gitandog ang ilang kasing-kasing nga modonate sila og Biblia. Busa kinsa padihas inyo dinha nga medyo nagkinahanglan way bayad, ha?
nahatag naman namo nga mong number kadaghan na. Hala sige, text mo diri nagkinhanglan mo Biblia kay mangita kog maka-sponsor sa GNT o kaya sa LBC, dali ra na mapaabot sa inyo ang Biblia nga wa ninyo ginapalit. Noon, og Biblia lang, sisiw ra kay na, kapalit ng kayo mong cellphone del libo-libo, samantala ang Biblia 600 lang kapin, kaya kay ninyo na. Pero ang importante gyud mao nga magsusitas kasulatan adlaw-adlaw aron sa pagsuta kung ang mga butang gigikasugilon dinhi kanato tinuod ba. Way lain nga magsultis tinuod kamaturan kini ang balaang kasulatan. Mabuhay ka higala o hinaot pa nga ang pulong sa Dios magahatod kanimo ngadto sa kaluwasan. Brother Levi? Okay, daghang salamat, Brother John. So ato ning tan-awon mga higala ang mga kahigalaan nato nga niya sa screen nga nahidugang nga naglantaw sa ato nga program. Ato ning tagdo nilang mensahe niya si Freddy Filicano. Mayong gabi ninyong duha, Brad Libby o Brad John, watching diri sa Balud, San Fernando, Cebu. Niya, salamat sa pag-pray o paglab sa itong program. Niya po si Sister Lia Muniz, sa Mads Lia Muniz, Manila ni. Kadaghan naman na ipangutana, oy, maminaw palang unta mo, dili na magbalik-balik, kadaghan na ipangutana. Niya po si Ryan Casis, mayong gabi ninyo diha, brother, og sa tanan nga naminaw karon, God bless. God bless also, Brother Ryan. Niya po si Brother Glover Sayod, mayong gabi ninyo, kuya, si Brother Roy ni, mayong gabi ninyo, Brother Roy, o bansiyong family. Niya po si Brother Freddy Pelicano, og naminaw sa akong asawa, si Chris Pelicano, og ang akong anak si Mary Rose Pelicano, og akong duha ka apo si Prince og Tyrens Pelicano diha sa Lawis, San Remigio. Okay, ni apod si Edward Genereyes, mayong gabi sa tanan, listening here in Matanaw, Matanaw, Davao del Sur. May gabi sa tanang taga Matanaw, Davao del Sur. No? Salamat kayo sa inyong pag-view sa atong programa. Hopefully, nga gabi-gabi na ay ma-receive na Permanente man ni si Brother Edward Genereyes. yes, okay. Kada gabi ini ang atong programa. Eskwela man ni Theology dito. Okay, niya po si Mrs. Alex Liaban, kutob lang sa angkon-angkon ang Roman Catholic Church nga tinukod ni Kristo kuno. Kay di man mabasa sa Biblia, nagsalig lang ang mga arsisi sa ilang referensya nga bias. Kiniya po si Dong Bob Ritoya sa Tuburan. Mayong gabi ninyo, Dong John o Dong Libby. So good evening, Dong Bob. Kinipagid si Ryan De La Cruz watching here in Tikaw Island. So thank you kaayo. Unya mayong gabi sa taga Tikaw Island. Okay, ato ning tanaw ning nahidugang nag-like o nag-love sa atong program. Atong nakita dinhi si Lovely Diheto. Mayong gabi inyo diaga, kumusta ni mama nimo, ni Nunoy o ni Yuyong, ni Dave. Salamat sa pag-view. Niya po si Basilio Tiro Notarion Jr., Jibni Jeris Malati, niya po si Dong Bob Ritoya, si Freddy Pelicano. Niya ito pong nakita si Romel Tumakay, niya si Carding Amoro, Stephen John Torrida. Niya arita speakers, ato nakita din si Nona Hani Monterde Punay. Niya ato sa nakita si Bernadette Aplacador, si Rosjane Carabio, niya po si Antonio Itorma, nakikobon sa nato karon si si Rolly Codira. Okay, mo na mga nahidugang naglantaw sa ato nga programa. Niya ato ning tanawon, maayong gabi o
pagpaminaw sa pamilya nila ni Rian Punay, iyang bana si Brian Tundag Arabis diha sa Purok, Mangga, Paho. Nya regard sa atong mga INCAIF officers nga nagmeeting karon diha sa atong Kamansilis East Church, uban sa mabtikon nga presidente si Magno og mga advisors, tuwa pa sila didto kina sa Iglesias Kamansilis. So gikan kini ni Pastor Hill Edoliverio. Salamat no anya. Padayon ta higala nga tusunahan sa paghatag og dugang tubag sa pangutana. Ang pangutana nga gipadangat dinhi, okay, ato rin, di pagi mensahe, palihog ko Brother Libby, number ni John Dihito, ngano, kuno si, ngayo, kuno si Lita, di ay ni, mama ni, Gigi sa parlor. Okay. Naminaw karon sa Maayo inyo. kay kuan J, mga buotan ning mga nasuod nato diha sa kuan no. Salamat Sis J. No, mo ni ang akong number, mga friendly gid ni kay sila Brother Levi. No, kini ni ang 09091482259. Again, 0909158 09091 482259. Last 09091482259. Thank you so much. Okay, ni Apos Ryan de la Cruz, always naminaw si Ophelia Anlolo Doro. Okay, salamat sa inyo ni Doro ng Pilya diha sa Tikaw Island. Okay, ang lugar ato tayo. ni Pastor Samonte. Okay, ato tahigala sa pagpadayo, no? Ang gingon ni sa pangutana nga ang ila kunong relihiyon nga RCC, Roman Catholic Church, ang tao nga musulod siguro yung malawas. Kaya ang rason nila kay si Kristo man God ang nagtukod. Ang inyo di makaluwas kay tao raman ang nagtukod. Solooy kayo mo. Iya po ning una-una, no? Kay matod pa niya din nga ang ilang relihiyon ko no makaluang siguro ang musulod siguro yung malawas. So sa ato din ang relihiyon higala bisag unsa pa na kanindot kung ang tao way pagtuo ngadto kang Kristo, wa musunod sa mga doktrinang gitudlo sa Biblia, lisod ginang maluwas. Nga naman, kay kung ang relihiyon mao'y makaluwas, wa na lang unta moanhi si Ginusos kalibutan. Kay na may makaluwas, na mamanluwas, na relihiyon, alasod na mo ana, aron mo maluwas. Wa na unta moanhi si Ginusos. Pero ning anis Ginusos sa kalibutan, sa tuyo og tumong, nga kitang mga tao nga nahulog sa sala, makabaton og kaluwasan mga higala. Sa atong makitag mabasa nato sa buhat 4:12, way laingalan dinhi sa silong sa langit nga gihatag aron ang tao maluwas kundili mao si Ginoong Hesukristo. So nga to din gi-promote si Kristo mga higala. Dios Biblia, wa gyud mag-ingon ang Ginoo sud mo sa RCC kay aron maluwas mo. Wa giangkon mga nila nga sa ilang mga sinulat gitukod ang RCC kuno niadtong tuig 33 AD. Si Kristo kuno mao ang nagtukod sa ilang relihiyon 33 AD. Nagya pa buslot bisag imong tan-awon nga naman kay anang 33 AD wa naman in taon si Ginusos dinhi kay sa 30 o 31 AD sa pagkabanhaw ni Kristo human sa 40 kadlaw 40 kagabi misaka man siya ngadto sa langit ug wa nay record nga pagkatuig 33 ning ambak si Kristo ganis kalibutan aron tukuro niya ang Roman Catholic Church. Sa to pa
Wa gyapoy klaro ang ilang referensya mo tong giingon stong tampo kaganiha bias na ay referensya bias ang insakto gyud nga sukaranan sa kamaturan ang Biblia tinuod si Kristo nagtukod og iglesia sa Mateo 16:18 pero wa gyud nganli ni Kristo ang iglesia nga iyang gitukod. Ginganlan ba San Pablo? Wa pod mag-ingos Pablo muningalan sa iglesia ang gitukod ni Kristo. Nagalan ba San Pedro? Wa sad gihapon. Wa ngalan. So kay wa may ngalan higala. Ang tinuod nga iglesia ang gitukod ni Kristo imong ilhon pinaagi sa mga pagtulunan nga gitudloan ang pundoka. Unsa ang pagtulunan nga himo na sukdanan? Kanang pagtulunan sa Biblia nga naman sa 1:17 ang Biblia higala kamatuoran ni. Kamatuoran ang Biblia. So dapat nga sukdo ng pundoka pinaagi sa balaang kasulatan. Arita sa mga sugo kay sa atong makita diha sa unang Juan 2:4 bakakon man ang tao nga mag-ingon na kailag Dios pero wa nagbantay suko bakakon ug wa ang kamatuoran. Sugo ang sukdanan higala. Kining igpapahulay. Di mi nagsukad. Ay sukad pasta naman sa Eden ang Dios nagpahulay adlaw Sabado ikapitong adlaw. So imo ganing subayon ang doktrina sa Seventh-day Adventist diha na simana palay edad sa kalibutan ning tumaw ang unang nagbantay Sabado kundili mao ang mga nagpahulay Sabado ang Dios jud mismo nagpahulay. So mao nay karaan kayo ang doktrina sa Adventist dugay na kaayo. Sukad pas pagkatukod sa kalibutan higala nga hambog ta kining amo una waay ang una ang Seventh-day Adventist ang mga Seventh Day nga naman kay tanaw nimo sa Exodo 20 Seventh Day ang adlaw pahulay gisugos Ginoo. Seventh Day ang Dios nagpahulay o niya Seventh Day ang Dios nagsugo para siya makatawhan. Gihimo niya nga timaan ang seventh day siya katawhan si Ezekiel 20 versikulo 12 o versikulo 20 mga higala. So muna ang kamatuoran. So wa naman tayo mga higala sa dili pahingpit tapuson ng aton tulumanon niya ang atong team song o niya atong hangyon si Brother John alang sa closing prayer. Mga higala nagampod kita. Dalamtanan o nagkagagahom na mga Diyos. Dagang salamat sa kalampusan sa inyong pulong. Panalanginin, tanan nagapaminaw, dada sa kayag sa kamatuoran.